Nanawagan ang usa ka habal-habal driver ngadto sa taga Barangay Buhisan subay sa pag-hold sa iyang motorsiklo human nalambigit sa disgrasya. Nagpaila ang maong habal-habal driver nga siya si Kenneth Charles Termulo, 35 anyos, taga Sitio Eskwelahan, Barangay Buhisan, Dakbayan sa Sugbo, nga midangop sa Brigada Action Center. Misaysay si Termulo niadtong Disyembre 25 sa miaging tuig pasado alas 2 sa hapon. Nakasugat siya og disgrasya sa laing motorsiklo samtang sakay sa iyang motor. Matod ni Termulo nga gusto niyang makuha ang motorsiklo gumikan kay mao kini ang iyang gisaligan sa panginabuhi, labi na nga dunay bayranan sa mga hospital bill ug tambal sa usa ka lalaki nga iyang naigo atol sa aksidente. Nanawagan ko sa Barangay Buhisan nga unta i-release na nila ang akong motor para naan ako'y panginabuhi o para po makabayad na po ko sa akong nahimong sala sa complainant. Wala to akong motor, dili ko kabayad niya. Wala ko'y laing panginabuhi. Drive lagi ko gabal-habal. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.